Straight to the point. Now, arita mahigalas to mga hisgutanan ron buntaga. May buntag nimo diha vlogger ni Governor Gwendolyn Garcia. O kana na ang wa gyud laing isyu mga kaygalaan pulos personalan. Pero mabawsan ni mahigalag personalan nga isyu mukiha ha. Nga ako mga higala, ako lang kuhaon niya mga punto, di lang ako ni sakyan kay civilian man. O niya, wapon mahigalay point of discussion yun ta. Ako lang tubag-tubagon po panagsa. Kay medyo, og manulti mga kagalaan, medyo murag yun o kanang sila'y tag-iya sugbo. Murag mo na katag-iyas kalibutan. Wato ning hatagag pagtagad mahigala, sagdi na lang ng imong mapagsaway din ha nga mahitugon sa tong tingog kay na-enjoy man hinoon ko ni ana. Muna nga, di ko patakag kuyog-kuyog. Mulugar lang yun ta. Ikaw ke. O, dili ta patakag uban-uban og video kay bisagin sa lang kay wa gyud, di man ma-appreciate atong tingog. Pero kana na ang kami-kami lang diri nga mag video kay sa newsroom, iniganta nako, umamakpak po sila. Good morning lang Tisoy ug Tisay. Kato bitaw papanguli lang Tisoy ug Tisay giinan may diri nguli gikan sa US ingon nga sige may tan-aw sa YouTube. Unya kanana ang friends man na diri mga higala ingon nga nya mag-video kita. Video kimi. Dito si Jesus Minya bida. So kay alegre man, no? So nindot te tagtingog kay pero depende ki sa etong kauban kay. So nya magbuot nimo mayon mi nga. Nindot pa sa tingog depende ki sa imong kuyog, ha? Kana bitaw ingon nya sa wayon ta mahigala nga unsa na lang ta. Ag mingon day ko nga gwapo man ko. Ingon akong papa. Magbuot day mo, ha? Ingon na akong papa, magbuot day ka vlogger, ha? Kato akong papa, idol gito nako. Kay gikan sa kong pagkabata, mahigala, ha? Kanunay gito mo dahil nga, okay ka dong, gwapo ka dong. Ako na niagi katawa mga sukitig paminaw para importante ba bisangan lang tabi kala mura ko ng manindahing manis kulon mura ko ng giyang boy mga sukitig paminaw pero ang importante nga ang ato nga ligdong ta sa tong pagkatao kining mga vlogger mahigala tanawa tang-tang-tang-tanga pud panag sa imong eyeglasses dong kay kinini ang para maklaro imong mata ba. Ay bawaan mo tanawa ang naong palandaan ba ang sinseridad sa naong bawaan mo daan ba nga mura bitaw hinumdum ka tong salida bago pa mang Holy Week no nya ipasalida bitaw na Passion of the Christ kato bitaw to sa tanaman sa dito sa Getsemani ba nagampo Jesus Christ sa Getsemani kato bitaw nagampo siya nga kung mahimo amahan kuha kining kupa nga imong gihatag nako nang hangyo siya ba sa pagkatawhanon nga na dili pud unta madayon unta lansang sa krus ano bitaw nya dunay tawo nga giportray dito sa The Passion of the Christ ang author ana ang nag-writer anday og director si Mel Gibson day kadtong feature bitaw nga Satanas ba kadtong naglibot-libot ana magyug naong ining vlogger. Tawa ni kaninyo katawang The Passion of the Christ kana The Passion of the Christ dugay na siya nga salida pero kuan ka na ang pagka-portray niya mahigalab realistic ayo no realistic ayo si Mel Gibson mo nagkuan na umuro si writer and director in the writer and director ba si Mel Gibson ngilngigang pagkasuwata na mga higala unya ang cinematography grabe gyud kayo mura bitaw katong Saving Private Ryan nga ang cinematography mahigala gwapong pagkahimo gyud nga realistic gyud kayo mga kagilaan director producer Mel Gibson ug imong tan-aw na dito Jesus Christ katong padung na sa dakpon nya doon na bitaw yawa nga katong bitaw maninintal bitaw kay na yawa nya doon na bitin ana nya naglibot-libot na yawa na numdum ka kita ka ikaw Clint kita ka The Passion of the Christ ikaw day ken kita ka The Passion of the Christ katong naglibot-libot ba na katong tawo nga naglibot-libot mura gyud kining vlogger ni Governor Gwen. Ikaw day ka maumanaway daw. Pero ako, dili ko mo arita mahigala sa issue gyud mga kaigalaan nga legitimate. Dili tas Kapitolyo mga higala. Unya kining vlogger nimo Governor Gwen di ko ni sa tubagon og kanana ang kining issue nga wa gyud may labot anong sumabito na ako kung nakabantay ka Governor Gwen
di gyud ko mo apil. Kini mga netizen, di kita kapugong, no? Mo respitar punta ning mga netizen unsay ilay kasulti. Wa man koy mahimo mga netizen man sila lain-lain mag-comments, pero ako di ko mosunod lang gyud. Ako akong kagalingon, no? Nganlan ko ka Gobernador Guin og wakwak. Pero ako di mo kuan ana mo gamit ang komentaryo ana kay ang ato ang legitimate ba? So wa ko mosunod, di ko mosunod anang mungan og wakwak si ang mga netizen nga wakwak si Gobernador Guin dili ko maapil ana. Ang uban tiguang igat. Para nako may labot ang lungsod. Ngano man yung tiguang igat? Ibutang ta lang og dili tinuod manggaling. Sa may naanag total iya man ang kalipay pananglitan ba lang, no? Man di ko ana personal man ang ana. Nya dito sa Minglanilla lagi mga tao mingon nga ang among gustong tan-aw ng anghel sa sugat sa Minglanilla. Unsa bang wakwak may nito nga? Ako di ko ana personalan man ang ana. So mo na nga kini ma-personal man ng imong vlogger. Pero bisag ma-personal sa di lang ako kunon sad. So mo na nga ako ano ita legitimate issue? Unsa may legitimate issue? Nga si Gobernador Gwendolyn Garcia gisuspenso sa ombudsman. Straight to the point. Kana, mo na point of discussion na to. Gisuspenso sa ombudsman. Nga naman, kay naghatag og special permit nga YECC. Nga no special kay niya ning maong construction na company. Unya nanguha og sand and gravel diri sa Mananga River. Straight to the point. Mana sa issue nga kini ni ang legitimate. Nya so, kubko ba na? Nya kanang iriyaha diha mga kaygalaan. Limang kanang suba ba? Kuhaan ni mo sand and gravel. Kinahanglan kang mananghid sa DENR. Department of Environment and Natural Resources. Jesus Christ. Ultimo gani mga higala tong dito sa bukid ba day? Asa tong bukila inday ken gani limot to? Dito'y bukid, ang mga bato sa river gipintal-pintalan. Pintal-pintalan na kay anyang pagtuo nindot tan-aon. Unsay gihimo sa DNR? Gipa-erase kadtong tanan pintal. Kinumdo mo? Dito to sa may Lusaran, bukid pa doon ito, gipaadtuan ko na ni, kisa to ni Alto Daisy, kung siguro to, Binji Tanghiyan. Ipadtuan ako, kay, ang iya na yung tuyo at itong maong tao, ngayon sa, kung magod attorney, kana na ang nagtuo magod may nga, kanang, sa river ba, naidag kong bato, niya nindot man tan-aon, para pagpa-attract ko nos mga tao ba, gipintalan ang bato, unsay nahitabo, nga gipintalan ang bato, gipa-erase sa DNR, ayaw hilabti ng kinaiyahan. Kani, ni ara niya. Kani, ang tuyo ani mahigala gipintalan ang bato, para attractive mga tan-aon ba? Unya, ang mga tao mo attract siya ba? Ganahang mga ligo din ha. No, sa Lusaran, unya, kada na ang pagpa-attract, no? Turismo ang iyang tuyo. Apan ang DNR mi action dili na mao. So na ngayon taon tong sagsuri indekin. Yung sa sige lang ito na, amo lang erase kay di man musugot ang DNR. Tarawa ha? Nagpinter sa bato, di musugot ang DNR. Ang ikaw, Governor Gwin, nanguha mo sand and gravel. Okay ka lang, Gob? Oy, no? Nanguha sa sand and gravel, diha sa Mananga River. Unya, wa sila mga higalay permit, wa sila mahigalay environmental compliance sa mga sukid digpaminaw, YECC. Wala mga higala. Niya man ni mga higala aning kamanduan sa ombudsman. Taning klarohon mga kaigsunan. YECC. Environmental Compliance Certificate wa pod mga higalay Certificate of Non-Coverage. Wa. Kana lang example ko lang ha, simple kayo ang mga tao karon makasabot. Simple kayo ning akong pagpasabot mga kahigalaan, no? Nga kana ganing na mental sa bato wa gyud say na kwarta diha. Ang iya ra gyud nga gipintalan ang bato, nindutan aw ng bato. With kon ba? Kana bang with all sincerity, nga iyang tuyo ra gyud nga maka-attract ba niya ganahan mga ligo mga tao dito, ganahan mo bisita silang lugar kay gipang pintalan ang bato. Apan ang DNR wa mo sugot. Nya karon kining sand and gravel gikuha sa Mananga River. Way pananghid. Wa mga higalay Environmental Compliance Certificate. Okay ka lang, Gob?
Gwen, okay ka lang? Mao kana nga ikaw may naghatag sa special permit. Imong gihatag sa special permit halag kubkob sa sanan gravel. Tuloy-tuloy lang ang quarry, tuloy-tuloy lang ang quarry. Indutang kwartaha, no? Perting kwartaha. Tuloy-tuloy lang ang quarry. Unya, kinasakpan man ingon niya. Wag ipalaw man ra ang suba. Gipalaw man ra ko nooy. Mananghid sa diin araw gipalaw man. Mukuha og isisi, nya klaro. Oy, simple raman kaayo na, ha? Ngano man nga mura man og medyo og way pananghid sa diin arway isisi. Mura ba og kana bang gob kanang kini nga termino gob no kanang sa kana bitong ato bitong termino bitong nga mura bag kawat-kawat ba? Kawat-kawat og sa man nag-uyab pa day ba nga kanang nagkawat-kawat. Sabi mga bata pa mahigalang ko uyab mo ha. Gakawat-kawat o gadit-dit kay. Ngano man di man manang hidog klaro. Ha? Kaya hindi na restricto sila kay environment kana. Kinaiyahan kana. Kinaiyahan. Ha? Ang mga tao na minaw ko, mana kong giingon karon sa mga tao na minaw nako karon. Klaro hay ba lang? Og tinuod kang nagmahal sa katawhan, unsa may mahitabo anak karon? Dako ba nang wala si Bakuday? Ang atong katalagman ba? Kuyaw bitaw. Makuyawan ta na. Naminta lang sa bato. Naminta lang sa bato sa lusaran di pa undang sa diinar. Ha? Wa makuha ng bato. Nara na diha. Gipintalan. Tagbaw in taon sila og iris oy. Ilang giiris ang pintal kay hindi inar dili na pwede kay kinayahan. Ha? Giiris nila. Karon gob. Unsa man nga imong gitangtang gipanguha man ang sanan gravel, ha? Tuloy-tuloy lang. Hala, quarry dito, quarry dire, ha? Nya nasakpan man mingon niya. Ay nakuan ka nang gipalaw man. Desiltation, oy, desiltation ba lang? Di pasakaag kaso, kay naa may basis pagpasakag kaso, pagtan-aw sa ombudsman. Kini bang ombudsman mahigala ato i-discuss na kay tagsa discuss na to ha kay ingon sa kay dili ko no ma-implement kay ang kumilik ko no kinahanglan mananghid kumilik. Ang ombudsman is a constitutional body. Ha? With due respect mahigala sa iyang legal team, with due respect sa iyang legal team, ha? Ato wala mga brother in profession so hospital na nila. Pero karoon ta lang gob ha. Ang ombudsman is a constitutional body. Ha? Kanang suspenso nga gisgutan na mo suspend ka o kinsay mo suspenso mga higalang public official mga bisag transfer og employee or mo suspend ka or mo tangtang ka niining panahon sa election mananghid ka sa kumilik except ang ombudsman. Aha. Straight to the point. Ona akong giingon, ako yung point out ha kay kining imong gi-quote nga balaod giputol man man tiwas ha.